No, bantay ka no. Gigot ka diha no. Electric fan ni Ivan. Gamay kay liwat ni Ivan ang iyang electric fan. Kaya wala mi currenty. Ala. 1, 2, 3, come on! Gigot ang bibi nga gamay. Gihigot ang bibi. Si Ivan nga bibi. Hi! Gihigot ka? O, yun na lapit. Ayaw. Butter. Ganit na eh. Wala tadi. Kasi na ko rin. Siguro ko na record pa. Yan, namugod. Na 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 na. Dudong. Dudong. Gihigot ka, Dudong? Gihigot ang sa Dudong, no. Nag-sit down naman ang Dudong, No. Ayaw na sila. Butter daw nagpan. Tagay lang tunga. Tunga. Saan ang tunga mo? Hap ba hap? Ang hap min duha mo. Out ko ag isa hap mo. Nawa na chuchu. Ang bata gihigat. Parit kay ira nga bangko lady Muhigot siya Na. No, bantay ka no. Gigot ka diha no. Electric fan ni Ivan. Gamay kay liwat ni Ivan ang iyang electric fan. Kaya wala mi currenty. Ala. Agay. Hindi ko kasi electric fan bibi ko. Agay. Nagkapakapa ang bibi ko. Nagkapakapa ang bibi ko. Si bibi ko. Ang bibi ko. Play ka sa mong toys. Nice man kayo toys, baby, oy. Nice kito ang toys ang bibi na ko, oy. Ala, nice kay toys ang bibi. Ang bibi. Gihigot ang bibi. Gihigot man daw ko, no. Higot ang bibi ko. Gigot ka? Ha? Ivan. Okay ra ka dong? Ate, yes. Hey, ate. Yung ate kay nagpagwafa. Ivan. Ivan. Blur naman. Ivan, gihigot ka dong? Uy, kaluoy sa dudong. Uy, gihigot. Gihigot ka dong? Dong. Dutag dulaan mo dong, oy. Dudong. Ivan. Adik ka ay. Ivan. Na ay bata nga gihigot. Kay mang. Dong. Dodong. Sit down, anak. Tarong, sit down, anak. Anak, sit down. Sit down, tarong. Ara. Ang bata